Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Dali, sulod. Nagkatugnaw na. Dili sila pasagdan sa Ginoo. Tao kang may panan-awon. Ikaw may dala ka namo gikan sa yuta sa among kabilin. Ug ang ako mga anak wala na, ug mga matay kita sa kamingawan. Wala akong makakita sa imong nakita. Wala ko'y mahimo kundili mabalaka sa ilang kinabuhi. Sariah, nahibala ko nga usa ako katawo nga may panan-awon. Kay kun ako wala pa makakita sa mga butang sa Dios diha sa panan-awon. Ako dili unta masahid sa kaayo sa Dios. Apan nagpabilin sa Jerusalem ug namatay uban sa akong mga kaigsuonan. Ako nasayod nga ang Ginoo muluwas sa ato mga anak gikan sa mga kamot ni Laban. Og sila dadon pag-usab balik ka nato. Ginoo, luwas sa ang akong mga anak. Nangamuyo ako, untay mo silang ibalik ka na mo. Lehi! Buhi pa sila! Salamat sa Ginoo! Abi na po, patay na po! Panakuha na mo ang mga palit. Karon nakasiguro ko nga ang Ginoo misugo sa akong bana sa paglayas ngadto sa kamingawan. Ug ako nakasiguro usab nga ang Ginoo mi panalipod sa akong mga anak. Ug miluwas kanila gikan sa mga kamot ni Laban. Ug mihatag kanila sa gahom. Diin sila makatuman sa butang nga gisugo sa Ginoo kaniya. Dali, maghalad ta og sakripisyo og mga halad nga sinunog ngadto sa Ginoo ug magpasalamat sa Dios sa Israel.